Dabong pa. Meron ka mak nga nagluko. Dabong pa. Okay, Ate Epil. Na. Ang kahimos. Himos. Ang Ano kayo mo? kahimos. Akramantos. Ah. Nakanalipong ko kay. Dili gyud lipong ka. Aram katog. Ikaw ay nagtatampo. Hanap. Bakit hindi natin Hi guys, good morning. Ako na po ni si Terry Verse. Karong adlaw ah. Domingo, October 11. Nawad ko kasimba. Pero ada-adlaw man gihapon ko nagampo sa salamat sa Ginoo. Palihog na kog subscribe, guys, sa i-click po ng notification bell button. Adto mo kalimutan ang pindot ng bagtingan kay arong ma-notify mo sa sunod ng mga videos. Sa karong adlaw ah, kaya ara gamis bahay, gamis nanay mangipo mig karabantos. Kala ba mo karabantos, guys? Kaya among adubuhon, sa ganun mong panood to. Tapos panda, abot nga ba sa nanay diha, dara mis ibabaw mag una o pangipo. Grabe. Dari nila. Itumig. Kuya, Karabantos kuya siya. silang nanay nigo. Kudunan. Gagmay man ay. Eh, madahan eh. Na guys, karabantos. O may angay og kanang guwang kay Nanay Liso. Makasawa naman ni panood to. Kay ganang buntag nagalaw yung pun mig kamunggay. Kamunggay og kanang okra. Unsa? Karon karabantos na pod. Tay anak ko anay. Ha. Guwang na nanay. Ano ba? Tiya. Dara ka mako nag dara ka mako nga nagluko. Dabong pa. Okay, Ate Epil. Na. Ang kahimos. Himos. Ano kayo mo? Ang kahimos. Akramantos. Ah. Nagara si budni. Dara pas ubos. Napadang Unsa? Nga sa kong rabay nagluko. Awag ba pamanay ninay? Di, ang takani kay Ano na sa bunga man ni karabantos das ni agi nga ang ipangadyo ilas mayor nga karang nailiso. Gita ram dalas labat na dyan naman na kay mautang-utan. Na libre man gud mi nagsuwa. Kay anda ko pa gud kanang nay presko. Wa pa din ni medisina. Tuwa lagi daghan ang giluko. Meron ilangom. Daghan ni kuwas na nay. Kada adlaw man yung managko. Bitaw. Kada adlaw. Daghan na bitaw. Kay gapon garbisan po ning sa pagkanigong gamay. Gi lapuahan ra nagituslog una. Lami bitaw. Amo sa lang gahapon pag nilapuan. Ah, atos pikas nay, mas nahala. Pamutay baso. Didi ay. Kulbaan naman kami kong baso. Ato ludo kay to diri dito di makita ang dami. Kani, pwede ni. Asa mo? Uli, uli, uli. Panda ka bang? Oh, awas, awas. Panda ni uli, ikaw ka bang? Aw. Panda, di sa kamo. Oo, ka uli, uli. Para patulog daw ka uli, uli po. Dito na masod. Balik sa mo, dara masod. Dito mo agis kasada. Hanay, daghan na gamong kuha na. Sa kanigong kamay. Na, libre naman na nagsuwa. Panda, gahig ko! Kinasilim ko ang kasada. Dari nay. Adahan na nay, basi magasa na tadiha nay. Sakto lagi eh, kay bahawon may kahapon. Adahan na, kuan tay, ko na nay karabantos tay. Gasan na tananis tang panad to. Sa kanigo. Halas kuy kuy. Sakpan. Op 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 op. Suna ka ba lutong sa barakoy? Ano Wa tungod naman sa ay. ba? Ato kung alya na og ni kuy kuy kay tao sila sa likod. Nanguha sila og lansones. Di mga adyo ko. Kuan. Mga pini kuan. Bakit di ba di karon kada na maligid. Ang labong na. Diyan ka na na tiri. Ano pa gina na? Aw. Diyan ko bakit tin wala. Hotsa koy. Tagay ko koy. Hotsa lagi. As Aliana, abot sa Aliana to, nagsigig nanay. Hira ka lagi kinang ipo ko kuan. Nay, kanang biyahe kay Padre, Nay. Unsa na? Agang kilay na, lami na pud kay gahapon ni pa tas manghil og kanang may tina bitaw kanang tina sa buhok gibutangan ni Florami. Isang gipaadjon. Sa kanag Monkey King. Ito, kukod ka ng. Kuko na ni mong nilabhan koy. Nas koy koy na sa kas lansunis, kakita mo, murag amo. Ha, magamo mga kuha. Day amo da nga, laking amo ni katkat. At lagi na apil na ng kuan. Green pa. Kalamang hilo. Kasayang. Ako sa kabi. Punita day. Punita yan. Itapok sa sa kibi. Sakto na ko eh. Kana na pong. Basta mga tangtang yun ng mga naibunga. Dan agarapatos da. Giputod-putod ng nanay. Kasi kadyo mapaong. Ha? Guys, an. Ang mapaong ba? Basta na iod ko, ito ng hawan ko eh. Guys, antay. Way oding ko ang kaya kon. Yan na. Nga naman ka na nangihi. Dari food. Ato ko no, panghihis ko an. Wala makang Abuhan. Abuhan. wala makakabaw. Antay, mura makagabaw. Yan. Eh, kabaw ba di? Yan na. Ay dari, mura kag kabaw, baji ko rin sa tay, kaya nangihi naman ka diha. Ali yan. Wa pa may liso. Nga nang nangihi man ka diha. Hukod. Kay? Oo, makarato CR. Nga ba makamangi CR nga na may CR? Nga, man. Ayaw. Oh, hino siya. Oo, na may makakita. Ato si, pag CR, arong di ka makitaan. Atos katriyanan. Diyanan. Yanan. Nakay manimaw, untay, nakay mabasa man tay. Nakay mabasa mo ha. Labhan mo. Nga nay, ang gilad tag simba nga nay. Ima, kuma, kuma nay. Asa ka man kumain tinangan? Ato ko na sa katre panghiday. Kining tiko na tanong. Ha? Dari, Siin si ba? Ato kay Wades na nihilin nilakaw. Day. nakoy three. Oh, nakoy Duzanas ko anday. Tatay day. Duzanas tatay. three three. Tanan. Tatay, ano katawag? Duzana. Kanta kanta na ko imo tay. Ikaw. Ni balik ang tamis. Tabog na kantay la. Bagsigyan ang put. Tay mura tay. La, aso ta. La sige. Alala Tara magkanta sa. Ta tabaga ba tara ganta. lang tayo. Hindi na maglakan manipong ko tay. Dili gimilipon ka. Ano makatog? Ikaw ay nagtatampo. Hanap bakit hindi natin manatatiwi Wa pa nagkatog aso ganta. Koy mado. Humana. Ang tamis ng pag-ibig sa sa pagpigana sa pangalan ang aking ako. Ah, nakatug, nakaday. Na. Wa pa pa. Katay pag kuno. Sa may kanta. Kanang ganahan nimo lain na pud. Karong katog kuno sa. Daman, wala na nakatay, nakatug, nakatay. La sige. At gulay, aking buhay, abang pag-asa, naala. Tabaga ano makatog. Lagi kong sintiman, di kita pinaan, masipagad, kailan naman. Huwag na tay. Bukas ang kita na mga imong kuan. Ipok. Nagtiraman ay. Ikaw man ning do dyan. Kita ang Facebook. Tarungan ni imong sure. A few moments later. Dahil karabantos nga inanubo, luto na. Mga nami karon.